usang sa pulawan nga dili mo luban katahong palandong ang gumang maluntaron usag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyok sa kalipay kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko ang gugma mo balaan mo putli ug walay pagkabalik daw sa pulawan nga dili mo luban katahong palandong ang gumang maluntaron usag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyok sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko usag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyok sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko bawat ang halad ko puno sa paglahi ihangay o iawit tungo sa gugma mo katahong palandong ang gumang maluntaron usag isimba ko ikaw gihalaran sa kanunay tuyok sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko usag isimba ko gihalaran sa kanunay tuyok sa kalipay ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma awiton ko ang huni sa gugma awiton ko ang huni sa gugma awiton ko
kalayo ang langit. Gumambo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang puso, kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gumambo para sa tanan. Luhod ako sa tiilan mo, magsimba kanimo. Oh Diyos, unsa man kalayo ang langit, gumambo para sa tanan. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, kalipay ko. Ikaw ang Diyos, ikaw ang puso, kalipay ko. Ikaw ang puso, sama ka nito, Diyos. Salamat, Diyos. Yes, Lord. Okay, maayong buntag kaninyo mga igsuon ko diha kang Kristo. Ilabi na sa atong mga kaubanan sa tagsa-tagsa ka panimalay karon nga nagapahilo na. O ako nagahangyo kaninyo na hatagi higayon nga makadungog sa pulong. O ilabi na usab ni adtong tuwa sa mga lagyo nga dapit dinhi sa Kabisayan. Diri usab sa Cebu, sa Bohol, sa Leyte, og sa bisan diin nga dapit niining dapit sa atong kalibutan karon. Ilabi na sa atong kaigsuonan diha sa Beren, og diha usab sa Quebec, diha usab sa dapit diin ako magapaabot kaninyo sa maong mga mensahe tungod kay kining adlaw mao gid kining adlaw nga atong gikamingawan aron kita magakatigom o magasimba diha sa Ginoo. Apan dili kita angay mabalaka o dili kita angay maguol tungod kay ang panagtigom dili lang dinhi buhata sa atong panagtigom sa simbahan kundi mahimo man nato ang panagtigom diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. O karong buntaga mao karon ang adlaw diin gisaulog na nila ang giingon pagkabanhaw gikan sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Mao ni ang giingon sa Ginoo sa buhi sa diha pa siya niining kalibutana sa John chapter 2. Okay. Ako sa nga tan-aw ng akong Biblia sa libro Juan. Libro Juan kapitulo 2. Okay. So nag-ingon siya dinhi chapter 2 verse 19, ingon siya, Jesus answered them, destroy this temple and I will raise it again in 3 days. Okay. Ingon siya, gub-an ninyo kining templo ha. Kay tukuron ko kini sulod sa 3 ka adlaw. Og mo kini ang ilang gikahibulong tungod kay dili basta-basta ang pagbuhat niini nga templo tungod kay adunay 46 ka tuig nga sila nagabuhat niini og nahibulong sila tungod kay tulo lang ka adlaw iyang tukuron pagbalik ang maong iglesia. So dinhi makita nato na wala nila hisabti na mao kini ang katumanan sa iyang giingon pagkabanhaw. So diha sa pagkabanhaw
mao kini ang nahimong yabi sa tanan nga mga magtutuo diha kang Kristo. O sumala sa giingon niya sa Matthew chapter 28. Ako sang ablihan ang Matthew chapter 28 ug dinhi ako magasugod niini nga pasahe sa maong teksto niining libro. Okay, Matthew chapter 28 from verse 1 down to 10. Okay, akong basahon. After the Sabbath at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. Verse 4. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. Verse 5. The angel said to the woman, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus, who was crucified." Verse 6. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you. Verse 8. So the woman hurried away from the tomb after he had filled with joy and ran to tell his disciples. Verse 9. Suddenly Jesus met them. Greetings, he said. They came to him, clasped his feet and worshiped him. Verse 10. Then Jesus said to them, "Do not be afraid. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me." Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong karong buntaga. So mga igsoon, kining adlaw mo kining adlaw diin ilang giila nga maoy pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug tungod niini nahimo kining usa ka dako nga selebrasyon alang niadtong nagasunod diha kaniya og gihimo kini nga handumanan. Okay. Og tungod niini usbon ko sa pag-ingon nga kining pagkabanhaw ni Kristo mao'y nahimo kining basihanan o nahimo kining yabi nga makapalig-on o makapadasig sa tanan nga nagasunod diha kang Kristo. Okay, tungod kay siya nagaingon siya sa Matthew chapter 16. Atong tan-awon. Matthew chapter 16 verse 21. Nagaingon siya din sa versikulo 21. Okay. From the time when Jesus began to explain to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things at the hand of the elders, chief priests, and teachers of the law, and that he must be killed, and on the third day he raised to life. Okay. So mauni ang iyang giingon nga samtang siya naapa siya sa iyang kaugalingon, sa iyang tawhanong pagkinabuhi, gisulti na niya daan ang mga panghitabo. Ingon siya ako muadto gayon sa Jerusalem. Ug human niini ingon siya ako itugyan ngadto kanila sa ilang labing mga labaw kini giingon na chief priest and teachers of the law, mga tao nga mga relihiyoso. Didto siya gitugyan og didto siya pagapatyon. Apan niingon siya sa tulo ka adlaw siya mabanhaw. So iya nagisulti kini mabanhaw siya ngadto sa pagka dunay kinabuhi. So dinhi makita nato nga makapadasig makapalipay kanato kini nga natuman gayod ang iyang gisulti ug iyang gisaad. Dinhi sa John chapter 3 verse 36. Tan-awon usab nato kadali. Ug dinhi sa verse 36, niingon siya, whoever believes in the Son, ang tanan nga nagatuo sa anak has eternal life. Makabaton sa kinabuhing walay katapusan. But whoever rejects the Son, siya kadtong mosalikway, kadto sila nga mosalikway sa anak, will not see life, for God's wrath remain on him.
Ingon siya, kadtong magasalikway, walay kinabuhi. Apan kadtong nagadawat, ingon siya, makabaton siya sa kinabuhi. Nagadawat o nagatuo kaniya, ingon siya, has eternal life. So mao ni mga igsuon, ang mga butang diin kini, makita nato na dili gayud kawang ang iyang pagabanhaw, tungod kay mausab kini ang nakapahimo nga makusganon ang imong pagtuo diha kaniya. Okay. So dinhi dunay mga bersikulo la sama pananglitan sa Juan kapitulo 8. Tan-aw natin John chapter 8 verse 12. Okay, nagaingon siya dinhi. Praise the Lord. Ang iyang pulong nagaingon verse 12. When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light. Okay, mayroon siya, ako ang kahayag. Sa kalibutan, I am the life of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Siya nga nagalakaw, nagasunod kanako, dili na siya magalakaw diha sa kalingitan, but will have the light of life. Kundili, makabaton siya og kahayag sa kinabuhi. Unsa kuno to? Nag-ingon siya, ako ang kahayag sa kalibutan. Bisan kinsa katong nagasunod kanako, dili na magalakaw sa kangitngit. Dili ka na literal nga kangitngit nga iyang gisuhisgutan, kundili kangitngit sa kalisdanan, kangitngit sa mga suliran, kangitngit sa mga way paglaom, ug wala gayoy gihuna-huna nga maayong kaugmaon. Apan diha kang Kristo, nagsaad siya na kung kita magauban kaniya, ingon siya, makabaton ikaw sa kahayag sa kinabuhi. So mauna mga igsuon ang iyang saad kanato. Lain sang bahin dinhi sa Juan kapitulo 15. Tan-aw nato ang chapter 11. Praise the Lord. At chapter 15 verse 11, nagaingon siya dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 11. Nagaingon siya dinhi, I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Tinuod na, tungod sa pagkabanhaw, ang kalipay, ang tanan, kadasig, mga paglaom, nahimong kahingpitan sa imong kinabuhi karon. So dinhi, makita nato na dili di ay basta-basta ang atong kinabuhi nga nahalad na diha kaniya. Tungod kay ang adlaw sa pagabanhaw, usa ka dako nga paglaom kanato, ingon nga mga sumusunod og nagatuo diha kang Kristo. Okay, so dinhi, doon na pay laing bahin sa atong mga Biblia nga pagatan-aw nato dinhi sa mapanalitan sa Matthew chapter 28. Okay, hatagan pa nato kiniglain pa nga mga bersikulo. Matthew chapter 28 from 19. Okay. Nagaingon siya, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Okay, ingon pa gyud siya sa 20, and teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always, to the very end of the age. Unsa kuno to mga igsuon, ingon siya dinhi, panglakaw kamo, himuan ninyong mga tinun-an sila. Ingon siya, og tudloy sila sumala sa akong gitudlo diha kaninyo. Ingon siya, praise the Lord, ingon siya, teach them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always, to the very end of the age. Okay, so dinhi makita na to mga igsuon na dako kaayo ang paglaom kanato nga nagaila kaniya. Kining adlaw sa pagkabanhaw, kining giila sa kalibutan karon, alang lamang niadtong nagasunod kang Kristo, hinuon dili tanan. Dili tanang mga tao nga nagasakop, nagagunit o nagadawat diha kang Kristo. Kadto lamang nga dunay Kristo sa kinabuhi niya, mo'y makabaton og kasiguruhan, makabaton og dakong paglaom tungod ni ining giingon pagkabanhaw. Okay? So gawas pa niya na mga igsuon, diha sa pagabanhaw, makita na pud nato diha nga gipakita lamang na sa iyang pagabanhaw dili piki ang iyang pagkadiyos. Daghang nagpakadiyos, nangamatay sila, apan wala gayod sila mabanhaw. Praise the Lord.
daghang mga nagpaka-Diyos, nagpaila nga sila mga Diyos, nangamatay sila, og hangtod karon wala paghihapon madungog nga nangabanhaw sila. So kining pagkabanhaw ni Kristo, nagapadayag lamang kini nga pinaagi kaniya buhi siya nga Dios. Dili siya patay ug dili siya piki nga Dios. Tungod niini atong giila dinhi nga siya usa ka pangulo sa tanan. Okay, so dinhi makita nato sa John chapter 15. John chapter 15 verse 5. Nagaingon siya sa bersikulo 5. Okay, ingon siya dinhi, I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Ingon siya, gawas ka nako, wala gayud kamoy mahimo. So diha sa iyang pagkabanhaw, madayag nato nga tinuod gayud ang iyang pagka-Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Ug labaw sa tanan, ang Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 24. Mao ni ang iyang giingon, Matthew chapter 24 verses 11. Okay. Okay, sa verse 11, and many false prophets will appear and deceive many people. Unsa kuno to? Daghan kunong magpadayag nga mga piki, mga false prophet. Ingon siya dinhi, ug ilang limbungan ang daghang mga katawhan, mga igsuon, alang kanimo nga naminaw karon, lig-oda ang imong pagtuo diha kaniya. Tungod kay walay laing Dios nga nagahatag og paglaom sa tanan nga modawat kaniya. Kinabuhi, pagkabanhaw. Okay. So, kung nahinumdum ka mo niadtong unang mga miagi, mga Domingo, nga akong gisgutan kadtong usa ka bangkiti sa kasal, usa ka hari nga nagaandam og mga lamian nga mga pagkaon diha sa ilang talaran, og didto nagaingon siya, imbitahan ninyo ang mga tao nga atong ipang-imbitar ug ayaw na ninyo balika kadtong mingbalibad bisan kinsa katong masugatan dad-as sila dinhi niining talad kanaanan kay ready na. Okay. Giandam na ang mga lamiang pagkaon. Unsa ning giingon pagkaon nga mga lamiang pagkaon? Mga igsuon dili literal nga pagkaon kundi ang giingon diha nga ready na ni anay pagkabanhaw, na anay kaluwasan kay ang tao kaniadto sa wala pay Kristo, wala gayud siya paglaom, lunlon kasakit, lunlon problema, lunlon kadaot ang iyang gihuna-huna ug ang iyang mga gipanghuna-huna, wala gyoy mga kalampusan. Kanunay nagapaningkamot nakigbisog sa tanan nga nagadat-og nga mga suliran sa kinabuhi. Mao na mga igsuon, sa pagkakaroon ni ining panahon na dili tanang tao nagmalipayon, dili tanang tao karon nagmadaugon, dili tanang tao karon nagpuyo nga malinawon, kundili ang tinuod nga tao nga nagpuyo nga malipayon, malinawon ug madaugon mao lamang kadtong mga tao nga diha nga iya na kang Kristo. Okay, sama pananglitan dinhi sa libro sa 1 Korinto. Akong basahon ang 1 Korinto 15. Naghatag na siyag kadaugan alang sa tanan. Okay, praise the Lord. Hallelujah. 1 Korinto kapitulo 15 versikulo 57. Okay, nagaingon siya dinhi. 1 Corinthians chapter 15 verse 57. Unsa giingon? But thanks be to God. He gives us the victory. Okay, paminaw. Siya nagahatag na kanato og kadaugan. Okay, nag-ingon siya din, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Naghatag na siya kadaugan kanato, pinaagi kang Kristo Jesus. Unsaon man sa usa ka tawo nga makabaton unta siya kadaugan. Praise the Lord. Wala man siya masayod.
Kaya ang iyang gipasulabi, ang iyang gipalabi, mauman ang mga suliran, kabalaka. Mo iyang gitinguha nga mauna niya. Busa mga igsuon, dili gyud unta kana mahitabo sa tao. Busa ako moingon, dili ang tanan magaingon nga siya nagmadaugon. Niining mga panahon na ilabi na nga nag-lockdown ang atong panahon. Ilabi na nga ang mga tao karon nag-anam og kalisod, wala na sila'y abot. Ang ilang mga trabaho nahunong. Praise the Lord. Gawas ni adto nga adunay permanente na madawat sila sa ilang mga sweldo. Praise the Lord. Pero kadtong mga tao nga nabuhi lang sumala sa iyahang paningkamot, mao na ning panahon na diin makita gyud niya ang tinuod nga kulor sa iyang kinabuhi. Mga igsuon, makita gyud ang tinuod nga kulor sa imong kinabuhi karon. Makaingon ka, dako na kaayo ang alkanse. Asa pa man ako, ang uban magunahuna na sila, ug asa na sila manginabuhi. Wala. Praise the Lord. Walay dato, walay pobre nga ilhon sa katapusan sa panahon. Madato ka man o mapobre ka man, kitang tanan, pantay at tubangan unya sa Ginoo. Praise the Lord. Mintras niya pa kita ning kalibutana, praise the Lord. Walay tao nga dili mo antos. Huna-huna naghisgot ako sa kagawasan, mahitungod sa suliran. Okay, gisgutan usab nako ang dakong paglaom, diin mao ang giingon pagkabanhaw. Okay, swisgutan sa nako dinhi makadiyot lang ha ang giingon kagawasan. Ang atong Ginoo nagasaad siya og kadaugan. Usbon ko sa pagbasa sa 1 Corinto 15:57. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Naghatag siya kadaugan kanato pinaagi sa iyang bugtong anak. Pinaagi kaniya. Kay ang tao kaniadto walay paglaom, walay kinabuhi, walay kaluwasan, walay pagkabanhaw. Apan diha kaniya naana ang atong paglaom, naana ang kasiguruhan, naana ang kaluwasan, naana ang pagkabanhaw. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So tungod niini, usbon ko sa pag-ingon, ang tao gihapon karon wala gihapon manumbaling. Kanunay ra gihapon kabalaka, kanunay ra paningkamot, kanunay ra hunahuna, unsay kaunon. Okay. Ang pulong sa Dios walay bakak. Sa kadaghan sa iyang mga saad, walay usa nga malimtan, kundili tanan iyang ginabantayan. Mao nang giingon niya sa Jeremiah chapter 1 verse 12. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So ako sa nga iiska ng akong Biblia dinhi sa libro ni Jeremias kapitulo 1. Okay. So dinhi makita nato ang libro ni Jeremias. Nagasaad gayud kini mahitungod sa mga kaayuhan nga iyang gisaad kanato. Jeremiah chapter 1. Okay. Ug dili lang sa Jeremiah chapter 1. Okay, dinhi sa verse 12, nagaingon siya, the Lord said to me, you have sinned correctly, for I am watching. Okay, siya nagabantay, siya nagatanaw, for I am watching to see that my word is fulfilled. Praise the Lord. Walay usa niini nga mawala. Okay, so mao niyang giingon si Isaiah, my words will not come out void. Okay, dili ko no mahimong kawang, but it will accomplish. Tumanon gayud kini niya, sumala sa iyang gisulti. Okay, so daghan dinhi sa mapanalitan si Isaiah chapter 55 verse 11. Sumoni niya sa Joshua or Josue kapitulo 23:14. Atong tan-awon sa makadihot kini kang Josue nga basahon 23:14. Kung sa giingon niya sa 23:14. Okay, so dinhi nagaingon siya, now I am about to give the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one of all the good promises the Lord your God give you has failed. Every
promise has been fulfilled. Ang tanan nga mga gisaad, ang tanan nga mga gisulti, gituman gayud niya kini. Busa, mga igsuon, balik ko. Doon na pa'y daghang mga tao karon. Doon na pa'y mga magtutuo karon, nga hangtod karon. Wala gihapon mapahigawas ang iyang kaugalingon ngadto sa gisaad sa Ginoo kay ngano. Doon ay problema sa kinabuhi niya. Okay, paminaw. Dili kabubuton sa Dios nga magpuyo ka nga masuluboon. Dili kabubuton sa Dios nga magpuyo ka nga daw na pildi ikaw sa imong pagpuyo ni ining mga adlaw. Mga igsuon o sarangi kinahanglan sa tao. Nagkinahanglan gay kita na mahimo unta kita nga sakto atubangan sa Dios. Sakto. Makaingon ka ba nga sakto ang imong kaugalingon atubangan sa Dios? Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagaingon, dili ang tanan magaingon, Ginoo makasulod sa kingharian sa Dios. Not everyone will say to me, Lord, Lord, will enter into His kingdom, but only to those who do. Kadto lamang nga nagatuman sa iyang kabubuton. Unsaon man niya pagtuman, nga wa man siya masayod. Ang iyang pagamatarong nga iyang gihimo daw moarag tama para sa iyang kaugalingon at tubangan sa Dios, dili pwede. Hallelujah! That's why the Bible says in Matthew chapter 29. Tanaw nato ang Matthew chapter 29. Okay. Nag-ingon siya, nangasayop ka mo. You are an error. Okay. Matthew chapter, not 29. Matthew chapter, Okay, Matthew chapter 22. Matthew chapter 22 verses 29. Okay? So, siya giingon sa pulong sa Ginoo what God says. Ingon siya, Jesus replied, You are an error because you do not know the scripture. Wala ka mahibalo. Wala ka mas kasusi. So, importante gyud na makasabot og mahibalo kita sa iyang pulong. Tungod kay diha sa iyang pulong, makabaton ikaw sa giingon kagawasan. O, mao ni problema karon may isuon. Sumorag ni distansya ako sa mga mensahe nga akong gibuyan nga mao pagkabanhaw apan related gihapon kini kay importante mangud kini. Nalipay ta nga duna na kitay paglaom apan ang imong kalipay mo orag lubong paghihapon sa mga suliran, dili na mo'y paagi sa Ginoo. Ang paagi sa Dios gagawas nga naa kay paglaom, malipayon, madaogon pagayod ang imong pagkinabuhi. Okay, so mao na mga igsuon. So dinhi makita nato na kinahanglan mahimo gyud unta nga sakto ang atong kinabuhi atubangan sa Ginoo. Unsaon pagkasakto nga mas gipalabi ang trabaho kaysa pulong sa Ginoo? Gipalabi ang paningkamot kaysa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Pag-abot sa problema, diha ng problema. Walay exempted sa mga pagsulay. Bisan kami tanan nga nangalagad sa Ginoo naay mga pagsulay. Apan to God be the glory. Bisan tuod og naay mga pagsulay, dili kini makatandog kanato tungod kay ngano God is working in you. God is working in me. God is working in us. Okay, mao na giingon niya sa Philippians chapter 2. Nagalihok siya sa sulod sa atong kinabuhi. So baliko nako ang pagkabanhaw. So diha sa pagkabanhaw, praise the Lord, nakita nato na dunagay kitay dakong kumpiyansa. Ug ang mga butang nga iyang gisaad natuman kini. Sa diha nga siya namatay ug sulod sa tulo ka adlaw na banhaw siya. Tan-awa ra sa buhi pa siya, sa lawas pa sa tao ha, diha pa siya sa lawas sa tao. Atong ablihan ang Mateo. Tan-awon sa nato ang Mateo. Okay. Diri sa Matthew chapter 26. Matthew chapter 26, paminawan ninyo. Sa buhi pa siya ha. Matthew chapter 26 verses 32. Naingon siya din diri sa verse 31 ta magsugod.
Then Jesus told them, "This very night you will all fall away on account of me. For it is written," okay, nasulat naman, "I will strike the shepherd, and the sheep of the flocks will be scattered." Verse 32. "But after I have risen," hiyon siya, "sa diha nga ako human, unya sa kamatayon, sa diha nga ako mabanhaw," you see, hiyon siya, "I will go ahead of you into Galilee." Praise the Lord. Iyon siya, karong gabi kamo magakatibulaag tungod kanako. Kay nahisulat na, nga hampakon ko ang inyong magbalantay, og ang mga karnero, mga saag, mga lagiw. Iyon siya sa verse 32, apan, iyon siya, "Human sa akong pagkabanhaw." Mabanhaw man yun siya. Ingon siya, "Sa diha nga ako mabanhaw, I will go ahead of you into Galilee." Okay, so mao ni ang iyang giingon, nga muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. O tinuod man, sa diha nga siya nabanhaw, sa diha nga misulti na kadto si Maria, mahitungod sa iyang pagabanhaw sa Matthew chapter 28. Okay, atong tan-aw na Matthew chapter 28, verse 16 down to 17. "Then the 11 disciples went to Galilee." Nangadto ang mga disipulo human masultihin ni Maria nga ang Ginoo nabanhaw ug tuas siya didto. Okay, ug ang iyang mga tinun-an, ingon siya, ang 11 ka mga tinun-an nangadto sa Galilee, to the mountain where Jesus had told. Praise the Lord. Ingon siya, mao ni ang gitugon sa Ginoo nga pangadto kamo. Verse 17, "When they saw him, they worship him, but some doubted." Okay. Sa pagkakita nila kaniya, sa pagkakita nila kang Hesus. Praise the Lord. Misimba dayon sila, bisan og dunay uban nga nagduha-duha. Kinsa man ning giingon nga mga tawo nga nagduha-duha? Ang mga tawo nga nagduha-duha, mao ni ang mga sympathizer. Praise the Lord. Ang gitugon ra nga paapason sa Galilea, mao kadtong 11 ka mga tinun-an. Okay, nagdahom sila nga sila ra ang muadto didto sa Galilea og makikita sa Ginoo. Apan unsang hitabua? Sa pag-abot nila sa bukid sa Galilea, nakita nila nga dunay daghang tao nga naguna pa kanila. Okay. So asa na ito makita ni? Sa 1 Corinto 15, versikulo 6. Praise the Lord. 1 Corinto 15. Atong tan-awon makadiyot din niya sa atong Biblia. 1 Corinto 15, versikulo 6. Praise God. After that, he appeared to more than 500 of the brothers at the same time, most of whom are still living, though some have fallen. Okay. Unsa kuno to? Nangamatay na. Ingon siya, "Duna kuno'y mga 500 of brothers at the same time." Mao ni mga tawhana ang nahiuna kanila samtang sila nagaapas pa aron sa pagtagbo kang Hesus. Apan unsa bang hitabo? Nauna daghan pa man ang nahiuna kay kanila. Ug unsay nahitabo, mao ni giingon nagduha-duha pa. Ug tungod sa ilang pagduha-duha, mao to na giduol dayon sila. Og dinhi nagaingon siya dinhi, praise the Lord, dinhi sa verse 17 sa Matthew chapter 28. Ubani ko ninyo, Matthew chapter 28 verse 17. "When they saw him, they worship him, but some doubted." Okay. So kay nagduha-duha man, ingon si Jesus sa mga nagduha-duha, "Then Jesus came to them and said," kadtong mga nagduha-duha giadto niya,
og iyang giingnan, therefore, okay. Ingon siya din, then Jesus came to them and said, all authority, okay, all authority in heaven and on earth has been given to me. Verse 19, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, so, ang ikatulo, kining pagkabanhaw nga gipakita ni Kristo kanato, makapalipay sulod sa atong kasing-kasing. Kay nga naman, dili di ay ang kamatayon maoy katapusan, kundili naapay umaabot nga pagkinabuhi diin wala nagyoy katapusan. Okay, so ingon day ini, we can be certain of our own resurrection because Jesus was resurrected. Death is not the end, but there is a future life. Adunay kinabuhi. Sultihan ko kamo, mauni ang gipadayag sa Ginoo kanato. Wala na'y kamatayon. Wala na'y kamatayon. Ang tanan nga naay Kristo, uban sa iyang pagabanhaw, wala na'y kamatayon. Okay? So, makadungog ka ni ana nga wala na'y kamatayon, maingon ang uban ay binuang. Mamatay ning lawasa. Okay. Tinuod na. Kining lawas na to, yuta ni, mubalik ni sa yuta. Pero, musumpay na ang kinabuhi. Kaya nga naman, naana ang kinabuhi sulod nako. Naana ang kinabuhi sulod nimo. Si Kristo ang imong kinabuhi. Kung wala kay Kristo, wala gyud kay kinabuhi. Okay, mauna. Baliko na ko ang John chapter 16. John chapter 16, verse 36. Okay. So, nag-iyon din niyang John chapter 16, verse 36. Ano? John chapter... Okay. Mauni siya din na kinahanglan gayud na makabaton gayud kitag Kristo tungod kay kung wala kini, mga pakyas kita. Wala gid kita mahimo. So, wala tay bahin may tungod din mga butanga. Okay. John chapter 3. Not 16. John chapter 3. Okay. John chapter 3 verse 36. Okay. Niara. John chapter 3 verse 36. Okay. Paminaw. Whoever believes in the Son has eternal life. Tanawa? But whoever reject the Son, reject Jesus Christ as his Lord, will not see life, for God's wrath remain on him. Okay. So dinhi makita nato na diha di ay sayang pagkabanhaw aduna pay palaabuton nga panahon, aduna pay palaabuton
nga makapuyo, aduna pay palabuton, nga mapahimuslan nato ang atong kinabuhi. Siya ang kinabuhi. Praise the Lord. Ngano maingon ko nga wala na kamatayon? Praise the Lord. John chapter 11. Uban ni ko ninyo, John chapter 11, nagaingon siya sa John chapter 11. Okay. So makita na to din na si Maria, si Marta, ug si Lazaro, mga igsoon sila. Ug tungod niini, makita na to na nagmasakiton si Lazaro. John chapter 11 verse 1. Lazaro was sick. Okay na diri. Now a man named Lazaro was sick. He was from Bethany. So dinhi, makita na to nagmasakiton siya. Ug tungod sa iyang sakit, praise the Lord. Didto makita nato dinhi nga nang lakaw si Jesus uban ng iyang mga tinunan gikan sa panimalay ni Lazaro. Si Lazaro, si Marta ug si Maria igsuon sila. Ug tungod sa ilang pagpanglakaw, okay, dinhi atong basahon. Verse 11. After he had said this, he went on to tell them, our friend Lazaro has fallen asleep. Ang atong higala na si Lazaro, natulog siya. But I am going there to wake him up. Tara, adtuon na to siya kay pukawon ta siya. Verse 12. His disciples replied, Lord, if he sleeps, he will get better. Unsa ko na to? Ginoo, kung nakatulog siya, maayo pa di ay kay buhi pa man. Jesus had been speaking of his death. But his disciples, though he meant natural sleep, ang gisulti ni Jesus, mao ang kamatayon ni Lazaro. Okay. Mao nga, ang pagtuos sa iyang mga tinunan, katulugon ra, nga natural nga pagkatulog. Verse 14. So then he told them plainly. Okay, gisultihan niya sa klaro. He told them plainly, Lazaro is dead. You see, tanawa mga igsoon. Iyang giingnan na niya mga tinunan, oy, hangtod karon wala pa ba day gihapon kamo makasabot sa atong kahimtang? Si Lazaro wala matulog. Namatay na ang iyang lawas. Tara, adtuon ta siya kay banhawon ta siya. Okay. So, nangadto sila. Sa ilang pag-abot didto, praise the Lord, nakitaan ni Marta si Jesus. O sa pagkakita ni Marta, miuna kini si Marta og mitagbo kang Hesus. O sa dihang gitagbo niya, naghilak siya. Ingon siya, Ginoo. Okay. Ginoo, ingon siya, si Lazaro patay na. Okay. Unsa? Patay na? Okay. So dinhi miingon siya sa verse 1. Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, ingon siya, if you had been here, my brother would not have died. Kung niya ka palang unta kanamo kauban kanunay Ginoo, ingon siya ang among igsuon dili unta mamatay. But I know that even now God will give you whatever you ask. Nahibalo ako nga kun unsay imong pangayoon matuman gayud kini. Verse 23, Jesus said to her, mitubag si Jesus kaniya, your brother will rise again. Ang imong igsuon mabanhaw siya. Mitubag si Marta. Marta answered, I know he will rise again in the resurrection at the last day. Okay. Nahibalo ko nga mabanhaw siya last day. Pero sa tubag ni Jesus, oy Marta, wa ka pa ba gihapon makaila kung kinsa ko? Kadtong last day nga imong giingon, dugay na, dugay pa kaayo paaboton. Karon, ako ang kinabuhi, wa ba di ka kahibalo? Ako ang kinabuhi. I am the way, I am the truth, and I am the life. No man come unto the Father but by me. So, I am the life. Niingon si Jesus. Jesus said to her,
I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabanhaw. Ako ang kinabuhi. He who believes in me will live, even though he die. Okay. And whoever lives and believes in me will never die. Do you believe this? Praise the Lord. Hallelujah. So, ingon si Jesus kang Marta, Marta, wa pa ba day gihapon ka makaila kung kinsa ko? Asa man siya gibutang? Niingon dayon si Marta, diha Ginoo, gibutang siya. Ingon siya, mao di ay, sige, itulak ka ng dako nga bato. Itulak ang dako nga bato. Og sa dihang gitulak ang bato, praise the Lord, hallelujah. Gitawagan dayon niya, Lazaro. Praise the Lord. Iyon siya, Lazaro, bangon. Okay. So diha makita nato na ang Ginoo makahimo gayud siya. Okay. So dinhi ang Kristohanon di ay kung mamatay, ang giingon di ay sa Ginoo wala mamatay, natulog lamang siya. Kay mapukaw man siya. Pero kung ang tao nga wala gi Kristo, labi na kay nag-reject kang Kristo, wala siya kinabuhi ug magpabilin gayud ang kapungot sa Dios ni anang tawanan. So mga igsuon, atong ipadayon kini na dinhi makita nato dinhi na didto si Maria uban kaniya ug didto ang tanan nagatan-aw niini ug sa paggadawog nila niini didto ilang giadto dayon didto si Lazaro. Praise the Lord. Dinhi makita nato dinhi na niingon dayon sa verse 38, Jesus once more deeply moved came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. Take away the stone. Ingon siya, kuha ka na nga bato, he said. But Lord, said Martha, the sister of the dead man, by this time there is a bad odor, baho na siya, for he has been 4 days. Oh, he has been there 4 days. Verse 40, then Jesus said, did I not tell you that if you believe, you would see the glory of God? Okay. So dinhi, ingon siya, kung mutuo ka, makita ni mong himaya sa Diyos. So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you send me. Okay. So dinhi makita nato sa verse 43. Didto, when he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out! The dead man came out, his hand and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. Jesus said to them, take off the grave cloth and let him go. Tanawa, makita nato na gitawag ra niya, Lazaro, bangon. O sa diha nga human gisulti niya, ming bangon si Lazaro gikan sa kamatayon. So mga igsoon, dasigon ko ikaw nga nagatuo kang Kristo karon, wala kanay kamatayon. Apan siya nga wala magadawat kang Kristo, praise the Lord, nagapanginaot ko nga unta dili balibaran ang kinabuhi nga gisaad sa Ginoo. Kay sa John chapter 3 verse 36 nagayon siya nga nagatuo kang Kristo makabaton sa kinabuhi, apan siya nga dili magatuo ug mosalikway kang Kristo walay kinabuhi ug magpabilin ang kapungot sa Dios diha kaniya. Mga igsuon, kining coronavirus karon usa na kini katimailhan diin mao na kini ang mga hinungdan. Makita nato na wala na pobre ug dato, kitang tanan moabot yung panahon gutumon yun ang imong tiyan. Pero ikaw nga naay Kristo, angay kitang magpasalamat kay ngano, praise the Lord, dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan. Nag-ingon siya sa Hebrews chapter 13 verse 5, never will I leave you, never will I forsake you. Nag-ingon siya, ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay lamang, kundili sa mga pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Praise the Lord. Sumaw ka na, mga igsuon,
kung unsa man ang mga panghitabo niining panahon na gani ako nagatuo nga kini nga tuig naa pagyoy moabot nga mas grabe pa ka mga dili maayong kahimtang niining kinabuhi. Wala may gidulot ang kalibutan nga kaayuhan sa tao. Makapalipay ang kalibutan imong hunahon pero walay gidulot nga saad nga makapaayo sa tao. Busa nagaingon ang Ginoo, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Okay, kay bisan kinsang nahigugmas kalibutan, wala diha niya ang gugma sa amahan. Apan ang tao nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, nagaingon siya, bataman, who does the will of my Father will live forever. Mabuhi siya sa walay katapusan. Busa magigsuon, ang ngayon ginatong hinuklugan ug atong tan-awon ang atong panahon karon. Okay, so dinhi makita nato na kining kamatayon sa lawas dili pa di ay kini mao'y katapusan. Mao'y gikahadlukan sa mga tao karon kining kamatayon sa lawas. Praise the Lord. Busa mintras may panahon pa, paminawa ang pulong sa Ginoo. Mintras may panahon pa, susiha ang pulong sa Dios. Kay gawas ni ini wala nay lain pa. Busa mga igsuon ang mga kasamok, ang tanang suliran ni ining kinabuhia, resulta lamang kana sa walay pagtagad nato diha sa pulong sa Ginoo. Dugay ra nga ipasangyaw ang pulong sa Dios. Mao ni ang giingon maayong balita. Maayong balita ang ebanghelyo ginahanglan ipawali kini diha sa tao tungod kay diha sa tao makabaton siya kagawasan. Ang saad sa giingon sa 1 Korinto 15 versikulo 57. Okay, ako usbon pagbasa to. 1 Corinthians chapter 15. Praise the Lord. Nagaingon siya dinhi sa verse 57. But thanks be to God. He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Naghatag siyag kadaugan nato diha sa iyang bugtong anak nga si Kristo. So diha kang Kristo, maangko nimo ang kadaugan sa imong pagkinabuhi nining kalibutana. Kay kung magpuyo ka nining kinabuhi nga wala gyud kay Kristo, magantos ka sa tibok nimo kinabuhi hangtod maangko nimo ang kamatayon. Walay paglaom. Mao na mga igsuon na karong panahon na daghang mga tawo nga nagantos. Daghang mga tawo nga kanunay lang pakigbisog paningkamot unsay iyang buhaton aron siya mabuhi. Mga igsuon dili kana mao'y saad sa Dios. Ang Dios nagahatag natog kagawasan, nagahatag siya nato og mga pasalig diin ako ikaw kitang tanan luyo niining mga paningkamot paghago ug pagantos mapahigawas ikaw niini. Busad dinhi sa Biblia makita nato na nagkadaiyang suliran ang moatake sa tao. Problema sa panglawas. Walay maayong kondisyon ang panglawas. Problema na. Problema sa panimalay. Okay, ang mga basic needs. Problema sa pamilya. Daghang mga problema. Problema og mga adlaw. Tanang panginahanglanon, daghang mga suliran, problema. Busa mga igsuon dili na mao'y paagi sa Dios. Gusto sa Dios nga ikaw ipahigawas ni ana. Gawas ni adtong mga tao nga nakabatuna og paglaom, nakabatuna og Kristo kay kanang tawhana nakagawas na, napahigawas na siya. Ngano napahigawas siya? Tungod sa kamatuoran. Then you will know the truth and the truth will set you free. Sa dihang mahibalukas kamatuoran, ang kamatuoran mo'y maghahatag kanimo sa kagawasan. Okay. So mao na magigsuon. Importante gayud nga naa kita kanunay diha sa Ginoo. Kay gawas kaniya wala gid tay mahimo. Kay siya wala ako, kung wala ako, wala gid kamoy mahimo. Okay. So dinhi makita nato magigsuon. Naingon gayud din ni ana ang kamatuoran. Praise the Lord. Okay. Dinhi sa laing bahin mauni ang problema sa kinabuhi sa tao. Dili lang sa mga tao nga walay Kristo. Bisan sa naay Kristo. Daghang mga magtutuo karon nga naulipon gihapon sa mga kasubo kagul-anan. Naulipon sa daghang suliran, balatian, nga midlatog kanila.
nga daw moingon murag wala man siguro Ginoo nga nagatabang kanamo naa. Problema lang kay ang kinabuhi siguro nimo konflikto. Hallelujah. Unsay but pasabot na konflikto? Ang Galacia kapitulo 5. Tan-aw na to ang Galacia kapitulo 5. Okay. Chapter 5 verse 17. Konflikto. Mao ni ang giingon niya sa verse 17. Praise the Lord. For the sinful nature desires what is contrary to the spirit. Unsa kuno to? Kini kunong atong unod. Praise the Lord. Mo ni giingon sinful nature. Ang iyang pangandoy kasupak sa espiritu. And the spirit what is contrary to the sinful nature. So unsa nahitabo? They are in conflict with each other so that you do not do what you want. Nangandoy ka ag malinawon, nangandoy ka nga makapuyo ka nga madaugon, dili nimo maangkon kay ngano man duha ang gahom nga naglihok sa sulod sa kinabuhi nimo. Gahom sa sala o gahom sa espiritu sa Dios. Kining duha konflikto. Praise the Lord, hallelujah. So tungod niini, wala ka makaangkon sa tinuod nga kagawasan. Mauni ang hinungdan ngano nga wala kay kalipay tungod kay mali. Mali, praise the Lord. Kung magkristohanon ta, kristohanon gyud ta. Dili nang mag-black and white. Ma-white rata kung Domingo. Pero kung laing adlaw ambot lang kung unsang kulora. So dili na mao, mali. Mao nga dili nimo maangkon ang kadaugan pinaagi kang Kristo kadto lamang naninguha og naningkamot niini. Praise the Lord. Mao na mangigsuon kadto lang naningkamot og naninguha niini. So pamalandungi basaha ang pulong sa Ginoo unsay gitugon niya kanato. Kinahanglan atong bag-ohon ang kinabuhi. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Okay. Amen ba mga igsuon? Amen. Amen. So, ayaw ninyo ikasakit ang mga panambagon. Ayaw ikasakit ang mga pulong tungod kay kini magahatod og kaayuhan sa imong pagkinabuhi. Kining adlaw gisaulog adlaw sa pagkabanhaw. Susiha ang pulong sa Ginoo. Basaha. Ikaw kung wala pa'y Kristo, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Ikaw nga nanay Kristo, susiha. Desisyon ang imong pagkinabuhi. Lakwi ang pagkinabuhi nga tinuod, real, genuine nga Kristohanon. Praise the Lord. Sa una, siguro mo arag maghuna-huna ta nga moingon o kung dili ko kasabot bantay lang na sila pero karon lahi na kita na ang musabot sa ila. Okay, kung sa hinungdan nga dunay mga kasamok sa mga kasimbahanan tungod kay duna pay wala pa malig-on mga igsoon paning kamot nga malig-on ka igsoon kay kung dili gani ka malig-on, praise the Lord, walay ginikanan og mga anak nga makatabang kanimo sa adlaw sa kaluwasan. Tagsa-tagsa kita nga moatubangan sa Ginoo. Praise the Lord. Kinahanglan pamalandungan nimo. Kinabuhi agayod ang tinuod nga pagkinabuhi. Praise the Lord. Wala diha ta sa kitasaan mo palakas sa Ginoo. Ayaw huna-hunaan na tao makatabang nato, dili makatabang ang tao nato. Praise the Lord. Bulahan ingon ang pulong sa Ginoo, bulahan ang nagalakaw sa mga tambag. Sa tuig ingon diri, bulahan ang wala magalakaw sa tambag sa pagadautan. Okay, bulahan ang wala magalakaw sa tambag sa
Praise the Lord. Hallelujah. Kinahanglan nga ato gayong lugdan ang tanan. Okay, Ephesians chapter 4. Tan-awon usa nato makadiyot kini ha. Ephesians chapter 4. Praise the Lord. Ingon siya din wala nimo makatun-i. Okay. Praise the Lord. Okay. Nag-ingon siya dinhi sa verse 23, to be made new in the attitude of your mind and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Therefore, each of you must put off. Okay, hukaso na nato. Hukaso na nato ang dili mao. Put off falsehood and speak truthfully to his neighbor, or for we are all member of one body. In your anger, do not sin. Sa imong kasuko, ingon siya, ayaw pagpakasala. Do not let the sun go down while you are still angry. Ayaw kuno pagpasalupa ang adlaw sa diya nga ikaw dunay kapungot ug kasuko. Ingon siya dinhi, and do not give the devil a foothold. Ayaw ablihi. Ayaw hatagi higayon ang yawa nga makasulod unya diya sulod si mong kasing-kasing. Okay. Unya dinhi pagyod sa Kolosas kapitulo 3. Ingon siya dinhi, praise the Lord. Verse 5, ingon siya, put to death therefore whatever belongs to your earthly nature. Ingon siya, patya na ang tanan nga mga yutanong kinaiya. Sexual immorality, impurity, lust, evil desire, and greed. Okay. Which is idolatry. Because of this, the wrath of God is coming. Kinahanglan nga ikaw magkasabot nini, and you used to walk in these ways in the life you once lived, but now you must rid yourselves. Kinahanglan luguran na, hukasan na. Okay. But now you must rid yourselves of all such things as this: anger, okay, rage, kaligot-got, okay, slander, butang-butang, unsa pa ni, filthy language from your lips. Ingon siya sa 9, do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices. Busa mahigsuon, daghan pang mga bersikulo nga makita sa Biblia na dili di basta-basta kag kun moduol ta diha kag Kristo, magkristohanon gyud ta. So dili pwede na maputi ra ta og Domingo pero kung laing adlaw wala na ta. So dili na mao mangigsuon. So niining mga tagna makita nato na dako pagayod kay gayunan nga mapausab nato nga atong makinabuhi. Dinhi sa Matthew chapter 9, tanawa ra gud dinhi. Okay. Lagi siya verse 16. No one sew a patch of unshrunk clothes on an old garment. Okay, unsa kuno ni? Walay magatapak kuno siya sa bag-ong panapton sa daang panapton. For the patch will pull away from the garment, making the tear worse. Mas musamot pa kuno og kadako ang gisi. Kung ang usa kadaang panapton tapakan og bag-ong panapton, malangkat, magisi, mas mudako. Na kung magkristohanon ta, kinahanglan magkristohanon. Unsay gisulti sa Biblia, musunod yun ta. Okay, mao gani nga musimba ta. Mao gani nga magampo ta, mao gani nga mubasa ta sa Biblia. So mao na hinungdan. Mao na nga kini gipadayag sa Ginoo kanato kini giun adlaw sa pagabanhaw. Usa kini ka makalilipay kanato nga nagasunod uban kaniya. Mga igsoon ay kumpiyansa sa akong pamalandong baya sa atong panahon karon. Praise the Lord. Kaniadto raming nagsulti na dool na gyud ang Ginoo mobalik, dool na gyud mobalik ang Ginoo. Maorag mauna ni ron. Entrada pa lang kini. Pero ni anatas katapusang adlaw. Praise the Lord. Hallelujah. Linya na ang mga tao. Okay. So, nagapanginaot ako mag-isuon, sabta gid ninyo. Sabta
ug ayuhag yun pagpaniid. Tungod kay kung dili gyud nato ni ayuhon pagpaniid, praise the Lord, daw sama rata sa ordinaryong tao nga nagnganga og unsay mahitabo. Kita nga naa sa kamot sa Ginoo, makasabot na ka kung unsang panahon na. Panahon na ron nga imong andamon ng imong kaugalingon. Ayaw kumpiyansa mga igsuon. Kay kining gi-offer sa Ginoo nga maong pagkabanhaw, kaluwasan ug pagkabanhaw. Praise the Lord. Alang kini sa tanan nga nagatuo kaniya. Okay, so amin ba mga igsuon? Hallelujah. Okay. So dinhi atong ipadayon kini karong gabi kay naa pamanta karong gabi. So kining pagabanhaw atong pahimuslan kini tungod kay importante kaayo kini nga mga mensahe. Walay mga tao nga wala gayud magasunod niini og salamat kaayo nga bisan pa man sa mga lagyo nga dapit. Okay, so kamo mga tayag family na sa Georgia. Okay, Amerika. Okay, layo-layo nga bahin. Kumusta mo diha mga brother? Praise the Lord. Kumusta mo diha? Mao nga kami nagaampo gayud nga ang Dios magapanalangin kaninyo, magahatag kaninyo og mga maayong panglawas, kusog ug kalig-on. Busa dili ta angay mabalaka, dili ta angay maguol o ato makikisunan sa kibik. Okay. O asa pang dapit, napa sa Bahrain, napa sa Singapore, nato makigsunan nga nasa mga lagyo-lagyo nga mga lugar. Kumusta mo diha? Okay, labi na sa atong mga kaubanan sa simbahan sa The City Cathedral dinhi sa International One Way Outreach sa Tagum City. Okay, so ako nagapanghinaot kaninyo nga ang Dios magapadayon nga magapanalangin kaninyo. Kami walay hunong sa mga pag-ampo, nagapamalandong tungod kaninyo, nagaampo ako nga ang Ginoo magahatag pagkusog kalig-on. Okay, dili malikayan nga doon na pa'y mas kusog pa nga uyog sa atong pagkinabuhi. Kini nga coronavirus, uyog na gini siya, pero naapagyoy mas mulabi pa ni ani. Naapagyoy, sumala sa mga propesya, naapagyoy mosunod ni ani nga grabe. Pero walay problema kay nahisulat naman ni sa Hebrews na bisan ang kalangitan gikan sa yuta ug ang kalangitan pagauyugon kini. Okay, ug ang tanan kuno nga nagapabilin mo'y hatagan niya kusog ug kalig-on. Mga igsoon, hisgutan nato kana karong gabi. Okay? So kining atong panahon karon kinahanglan gayo dili na kita mo kumpiyansa. Okay, so salamat. Okay, so diha makita nato diha si Sister Marites Sansano. Okay, kumusta mo diha Sister Marites? Okay, kini mo ang atong mabtikon ug buutan nato na chairwoman sa mga lihi sa Ladies in This Image. O gangyang bana usab si Brother Sunny na mausay leader nato, chairman sa atong mga smag or strong man of God. Okay, so dinhi makita usab nato si Sister Rosalie Bandiola. Okay, salamat kayo sa inyong pag uban ka nato. Si Grace Gasok Dosaran. Okay, uban pa si Josephine Ulango Tayag. Okay, ug si Evie Gonzales Guevara. Okay, kumusta mo diha? Ana Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos bakit na siya. Nobalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylo Anilukog kataho ang langit, tulubulawan ang ato. Pagalatan daw sa langit ang iyang kadan-an siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakila.
wala na'y kamatayon, Jesus. Tunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang laking kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhi